Salamat ako na din na-claim ang allowance. Survive na po another week. Sila ko. Bye! Salamat! Guys, ga prito ko talong. Kaya lami kayo ko din sa barisan o ginamos. Nali ko'y bagoong guys na hinatag sa musilingan. Salamat ka doon ni Ate Ninit. Biglisod ana dito guys. Ito na ta sa itong libreng sudan sa Likas Garden. Yato suka guys. Suka sa lubinis siya guys. Suka. Ay. Kuha siya ginamos. Hinatag ni sa musilingan kanang si Zaray gahimo ani baka nang limpyo kain sa pagkaginamusa kay ini pa subang ginamos bitaw ka. Presko bitaw sa kanang gikan sa dagat badari sa mo. Kaya ang anak guys kay mananagat man nang kuan suka nga nay sili. Last na isda nga. Inirito na pa joy bula-bulang kuan chicken. Igaha kani ka papaiding isda kay bawal na hindi kul kay itlog ba sa kabuok. Wala kakaon. Yan na mong anak mambi. Salamat ka. Gilutuan dahil sa dinikulog ka ng kuan. Sabi na usaya ako sa din ba. Ugma nami mag-utan. Nakasadol na. Salamat mami. Salamat. Gutom kayo siya. Mga kamangga guys, maghimo ko og mango pie. Mango pie sa Jollibee. Kay last still guys. Muon mo na mag merinda. Tanaw na po rin guys, masaka na ni. So diyan na guys, ato na siyang luto guys dya. So na siyang butangan o sugar. Add ta og sugar para ma-caramelize ang atuhang mangga din. Sa nato ipalaman sa atuhang bread. Okay, murag mingaw ko sa kuan sa Jollibee ba. Mango pie sa Jollibee. Lami na. So mo ni si Jay kuan guys na ana. Duglok na kuan. So pwede rin ni buhaton guys sa kamo mahilig magmerinda. Pero kung nagsara mo kung mag-bread, kaya lagyan mag-bread, bawal ipapaidin sa bread. Kaya na mas kristal magluto ni. Ilaway ko nak. Ilaway ko na ito hang mango pie nak. Ilaway niya guys, ag disahang among gihimong mango pie. Init. So na siya prito na ni Nicole. Lami siya. Lami. Pero makapaninda tagi nga na. Butangan ta ninyong syrup ba or some chocolate na syrup? Mango Di, ba mango. niyo? Ano na yung mga syrup ko itong mango pa eh? Kuha lang ang bread ka ng Nipis. Lami. Walang tinuod na sa Jollibee. So pwede na sa iad na to sa tuhang negosyo guys. T-shirts ani amwa sa Kani wala pa na siya matarong kay agamuhang breed ng ipalit. nipis. Nipis ra sa dyan sa. Wala siya matarong. Puro mga minggu pay jud. Dapat maulbo ang tunga ba? Gamay mga gatong crispy bread. Dapat tong dako nga slice bread. Kanang maulbo ba ka pa rin sa Jollibee? Tulog ko tulog gabi is mga iro ga saba.
Nanday ko na yung magsuri-suri mga tao na. Yung mga nuktok kunog pultahan. Delikado ng panahon ron guys sa kuwan, naghanap kayo mga kriminal. Mga niyo na guys, chicken, bula-bula o diagi siyang paborito, bulad. Paborito ni Cristel niya. Balik na po di sa Dumaguete. Andali ara. Jagi na kalamian di kay Paris og utan. Antay dessert nga banana. Paborito na niya ng utan. Hala higup. Guys, balong na dipod mi. Uli day si Cristel kay naa jang ikuha ning study table ni ja kay maglisod siya og study dito. Hi sa mga viewers. Hi guys. Igura dyan ning hak daris amuhang bay. Balik na bujada dun. Igura ning kaon ugutan. Masih yung pinagdunak. Ito guys, subanin sa binidyo guys kaya hasan ihap. Binit traba guys. Agi kay ang gilingaw si Dante kay kudug sa gawas ng bakong maligsan. Batir pang kainit oh. Ganiha gauwan. Sumuhapit pa din na sila sa imunulir kay kuhaon pa rin yung padala siyang mami. Sama to? Ha? Masa to? So nades Cristel dito sa sud guys, wala ko musud. Nag-claim siya sa padala siyang mami. Salamat kadyo ma'am sa imong suporta ni Cristel. Napakasin na ka? Asa ka bakasin di ara? Mana? Pa kunikara ko na kay Lord. Salamat kaayo. Survive na po daglaing week. Bi, iwan mo yung bag, Bi. Ano guys, ako lang i-atid. Asa ka sa ka-helmet? Hindi na lang ako mag-helmet. Ha? Hindi na dito ka. Hindi lang. Padilim mo tayo mag-helmet. Na mo na yung igagaw na yun. Nagsulat na ka? Pa, ito na kami ha. Bye. Na. Yes. Pwede yung bag. Sa may dari simbahan guys. May fountain oh. Nanami dari guys sa Nana ba ayo sa glabang ba sa dili ka? uy nga na, motor. Bit-bit sa bye. Bitaw. Hindi na ko muso dito. Okay na iskilahan no. Oh, grocery siya para siyang dali na sa murot. Kaya lang. Hindi nakakailamok ra ba daghara makay na dinggi. Maka na lang. Nasang gihatod ya ning malite mi gihang grocery. Salamat kayo ni Mami. Bye-bye. Mami. Salamat Mami. Bye. Ang tinga. A few moments later. Hello guys, sa madong adlaw, madong buntag, madong hapon ka guys. Dira punta sa tahang kusina. Kusina ni Ruby Provinciano. Ano siguro yung bagyo kay kami wala, wala. Sleep man. May bagyo na? Ambot lang. Sinabi ko ni Marco kay Lihas Kuan. Nakawig ko ko siya hang
Agaw ba to? Ug mata guys kay lagi na grabing ka busy ka ajo ko gahapon lagi. Magiti nga. Sabi na ko nakauli. Kuutan ni siya guys nga gibutang ano ginalin. Sana naman sa mga kaldero ito mo kay lutuan maligbi ko. Ito may uwan. Masama na uwan na. Ay, awas. May bagyo beans kay mahal kayong bagyo beans. Guys, display na ko. Salamat ka adyo kay bahalag nalit ko og mata. Alas 4:30 na ko nakamata pero nakaluto pa ko kuan. Salamat ka adyo ko sa Ginoo ug sa mga grasya. Salamat ka adyo. Nakaluto ko sa adyo. Ganiyo. Niwan to ganiha guys na. Paminga pa ag eskwelahan guys. Kaya alas 6 pa. Wala pa. Mga alas 6:30 man ang ari ang mga nanay. Wala na guys. So nag-awarding day sila dari o recognition. Sayo pa kayo alas city pa. So wala na guys. Ipos na ta. Sayuhan na hurot ang atong sudan. Diyan na agkuan dari ka ng recognition. Manok ga nakawulakaw man eh. Salamat ka sa mga namalit. Kabuhi yung manok. Asa naman? Ay nako dear guys, salamat kaayo. Nakaw na ko atong uban dito nakaw.